Okay, may buntag na mayon sang adlaw kanatong tanan mga igsoon diha sa Ginoo. Niyan sad ta karon sa atong lain na sad nga pagtuon o pagpamalandong diha sa pulong sa Ginoo, no. Nya pagbadayon ta mga igsoon sa atong pagtuon atong naagi nga nagtuon ta kini lang gyapon ang atong uluhan pagtuo diha sa Ginoo. Murag naa na ta ron sa part 8 basta padayon lang kita mga igsoon nga magsunod ini ato karon nga pagtuon o pamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang ato nga nakuha og agi bahin to sa pagtuo gyud diha sa kasing-kasing nya subay diha sa linya sa pulong sa Ginoo. Unya karon mga igsoon kung kita aduna na pagtuo aron na sab kita karon mga igsoon kining pagtuo nga aduna na say buhat. Nanglan ang imong pagtuo mga igsoon doon na sa katugbang o corresponding lihok action kay dili masilbi mga igsoon na kutor po ka sa mutuo unya dili ka pod mo lihok di pod ka mo action kinanglan sad ka nga mo action sa imong gituan mga igsoon. Mao na nga kay diri sa Santiago mabasa man diri sa Santiago 2:17 nga nagaingon diri mga igsoon akong basahon. Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. So patay gid ang pagtuo mga igsoon walay kwenta kung kutob ra ka sa mutuo nya dili ka mulihok di ka action. Doon na gay katugbang action mga igsoon kung ikaw mga igsoon nga mutuo ka diha sa Ginoo kung doon na gay pagtuo karon mo action jud ka. Kay mao sa nahitabo sa katong babay katong atong sa niagi na to nga mga video mga igsoon nga katong issue sa babay nga dusin na katuig nga kalinugo sa iyang pagtuo mga igsoon lihok gid siya kay ningon man siya diha sa iyang kaugalingon kung imong basahon dito sa Marcos 5:28 ngadto sa 29 nga atong basahon din mga igsoon nagaingon man nga kay siya nag-ingon kon makahikap lang ako sa iyang mga sapot mamaayo gayod ako sa 29 ug diha mitangon ang iyang talinugo o gibati niya sa iyang lawas nga naayo na gikan sa iyang sakit. So ingon siya nga makahikap lang jud ko sa kupo o sapot ni Ginoong Jesucristo mamaayo gid ko. So ingon nakaligon siya pagtuo. So pag sa iyang pagtuo mga igsoon action siya unsa may action ni muhikap sa kupo, muhikap siya sa sidsid sa sapot ni Ginoong Jesucristo ug gihadyo kining gibuhat. Ng action gi siya nilihok gid siya sa iyang gituhuan nga paghikap niya mga igsoon sa sapot sa Ginoong Jesucristo sa sidsid naayo gid siya diha. No ninduta gid mga igsoon ligon kay pagtuo ang babae katong 12 anos ang kalinugo. Paghikap niya mga igsoon ihaging na buhat ni action gid siya so nabuhat gid niya mga igsoon ug tang-on gyud ang iyang pagtuo ning epic pinagi sa iyang action. So kinahanglan ka mo action mga igsoon kun doon na kay pagtuo karon diha sa Ginoo kun doon na kay pagtuo mga igsoon lihok pod doon ay tugbang kay ingon siya nga patay kung pagtuo kung wala mimulag po kini sa buhat kung wala kay binuhatan. So kung mutuo ka nga mamaayo kasi mong sakit o doon na kay problema o doon na kay mga pagsulay mga igsoon pagtuo ni mga na mag action ka mulihok ka sa imong gituhuan sa pulong sa Ginoo tuhi nga nadawat na nimo ang imo karon nga gituhuan nga mamaayo kasi mo sakit ug masulbad ang tanan ng mga problema. Mao sa nang hitabo sa babay nga kung siyang gituhuan ihaging giaksyonan mga igsoon pag ingon niya nga maghikap lang jud ko sa kupo sa sapot ni Ginoong Jesucristo mamaayo gid ako ug diha naayo gyud di ba? Ug kung imo nang padayon ngadto sa 34 sa Marcos 5:34 ningon di Jesucristo diha nga ang imong pagtuo may nakaayo kanimo lakaw nga malinawon ug naayo ka na sa imong sakit. So ang pagtuo sa babae maoy nakaayo niya. Amen. Praise God, hallelujah. Ninduta gid sa pulong sa Ginoo mga igsoon kung dula lagi pagtuo karon imo ka nang gituhuan nga mahitabo na sa imong kinabuhi mo action ka nga mahitabo gina sa imong kinabuhi mga igsoon matuman gina sa imong kinabuhi ang imong gituhuan karon og bisan unsa ang imong gikinahanglan ngadto sa Ginoo tuhoy nga imo nang nadawat matud pa sa Marcos 11:24 nga bisan unsa inyong Panginoon pinagi sa pagampo tuhoy nga inyo na kini nga nadawat og madawat jud ninyo mga igsoon. Mao na karon ang ato nga
topic o ato karon nga pagtuon ug pamalandong sa Ginoo nya. Hinaot ko mga igsoon nga kamo magsunod sa ato karon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo o musuporta ra gihapon mga igsoon padayon ta nga tabangar ta sa Ginoo mga igsoon nya. Daghang salamat. Ang Dios mag-aubang ka natong tanan. Amen.